So let's start our class. So our topic for today is the concept of measurement and errors. So measurement is a process that is subject to variation. So as you know, and sa inyong na-experience, muvari gyud ang imong measurement, for example, sa usa ka line every time. So first measurement siguro nimo, for example, is 20.10. Sunod measure nimo is 20.19. So I know naka-experience naman sa inyong laboratory sa surveying 1. So naging na siya variation every measurement. So no observation can be repeated exactly. Yes. And since all measurements are subject to variation, it follows that no quantity that is measured is completely determinable. So makaunahan na ta nga kung mag-usab-usab ang ato ang measurement every time, usa jud kaha ang yahang tinuod nga measurement. So that means that we conceive as the true value of a quantity which we measure several times is merely an estimate of the true value. So mao nang naatay mean, di ba? So kung ma-measure ta og line 5 times, kuha na to ang average, mo na to ang i-consider as iyahang tinuod nga value. Or pwede na to ma-consider nga true value na siya after many series of correction. So maabot ra ta na nga anang apart karon karong adlaw. And if we expect variation on our measurements, then we must expect a difference between a measured value of the quantity and its true value. So nagi na siya difference, and kana siya nga difference mo na gitawag nato nga error. Okay? So for example, kani isa na siya kalat sa kogon. So, ang ihang true value, for example, aning distance 1 to 2, so 1495-D, ihang distance 33.24. Okay, so kana siya nga distance, determine na siya after sa cadastral survey. So, after na meaning kung cadastral survey na siya, kani nga measurements or kani nga area, everything nga nag-contain nga data ani nga lot is ning agi na siya og series of corrections. Okay? So, ipang-correct na niyang error mo ni ang iyahang mga true values. Iyahang distances, iyahang area, iyang angle, so mo na ni tanan. So, adto nimo sa field, for example, imo ni siyang i-relocate nga points, 1, 2, 3, 4. Adto nimo sa field, dako kay kag chance, or dako kay kag probability, nga nag-measure nimo sa 1 to 2, dili na siya 33.24. So, let's say 33.22, 33.25, mo na imo hang ma-measure. Okay, so mo na imong measured value. Ang ihang true value is 33.24. So let's say 33.25 ay imong measured value. So ang difference ana sa ihang true value is 1 cm. So kana siya nga 1 cm mo na gitawag nato nga error. Okay? So errors and residual. So since we can never really know what the true value of a quantity is, then we will never know the exact value of the error. So again, lahi-lahi ang error kay first measure kita nimo sa aning nga lot. For example, kanina sad is 33.25. So ang imong error na is 1 cm. Next measure nimo is 33.22. So imong error na sad ana is 2 cm. So mo vary gihapon. Maunang, but if we can obtain a good estimate of the true value, we can use this to obtain an estimated value of the error. So this estimate error is known as the residual of the measured value, which can be expressed as so residual. I know familiar na ninyo, and I hope nga nakahinumdum pa mo ani. Nani siya yung surveying 1, and before surveying 1, nani siya sa inyong elementary statistics. So sa kaning residual kani. So the residual is equals to the true value minus the mean measured value. So tanang measured value nimo imuhang i-average niya, imong i-minus na siya sa imuhang
true value. So for example, again kaning a lot. So first measurement nimo is 33.25, second measurement nimo is 33.22, third measurement nimo ganahan ka mag repetition is 33.21. So i-average nimo to pila ang distance, then ang average adto may mo i-minus sa 33.24. So ang error adto mo na siya may considered as imong residual. Okay? So example lang na siya ha. Kay sa karon og mag survey na ta sa field, dili naman necessary nga mag measure ta ni kadaghan nga line. Okay? Kay naaman tay mga allowable error. So for example, imong error ang allowable error nato sa residential lots is 10 cm. So if within 10 cm lang imong error, acceptable na siya. Okay? Dili na ka magbalik-balik. So later on na to siya. So ako ra tong gipakita or gihimo nga example aron ma-visualize niyo sa meaning residual, errors, mean, and everything. Okay, moving on. So sources of errors. So errors are results of several factors that can be grouped into 3. So mo na mga sources of errors. Natural or physical, instrumental, and personal. So ani mo na mga hinungdan sa errors. So first, let's go to natural or physical. So example sa ani is settlement of the tripod. So for example, kung asa nimo gi-set up ang imong tripod, anong kalitra siya og erode ang land or ning earthquake bakaha. So most likely ang imong tripod, ang positioning sa imong tripod or imong instrument move most likely, di ba? So nana kay error. And gitawag na very natural na siya kay wa man tay control ng earthquake. Imda kay ba na or kanang erosion wa ta kay ba. Di ba? Number 2, unequal atmospheric refraction. So again, sa ganyan ng refraction. Refraction is the bending of light. So wa tay control ana kay natural phenomena man na siya. And natay correction ani. I hope na pod naka-remember mo sa inyong surveying 1. Number 3, unequal expansion of the parts of the telescope due to temperature changes. So as we all know, ang telescope or ang total station is made from metal. So magtika dugay ng imuhang telescope, mo age na siya. Ayang resistance sa heat, samot na kung init kaayo is magtika ubos. So as we all know, kung metals maintan mo expand. So dili na mao ang iyahang graduation. Dili na siya ma-center sa iyahang gi-expect nga center of gravity. So ingana, di ba? Number 4, wind producing vibrations of the transit or making it difficult to plumb correctly. So ug hanginon kayo, nadyoy chance nga ma-move gyud imong tripod or imong rod with the prism. Di nimo matunong sa imong point kay hangin man. Dili siya as in mas super level. Di ba? So kana siya ng mga errors. Ang source ana is natural or physical errors. Kay wa man tay control ana. Si Mama Earth may hinungdan ana. Next is instrumental errors. So ang errors nga caused due to instruments. So number 1, for example number 1 is errors in horizontal angles caused by non-adjustment of the plate level. So kung wala nimo gi-level ang imong total station or imong tripod, imong transit, so sayop gyud ang imong horizontal angle nga mabasa. Di ba? So mo na kung mag-set up tag instrument dapat i-sure gyud nato nga level siya. So number 2, same lang ang kung di nimo ma-level gihapon imong plate or imong instrument, ang imong vertical angles pod is sayop sad. Error sad siya. Number 3, line of sight not perpendicular to horizontal axis. Oops, sorry, tao lang nagkakamali. Line of sight not parallel na siya to horizontal axis. So dapat siya parallel sa imong horizontal axis imong line of sight. Okay? Number 4, horizontal axis not perpendicular to the vertical axis. So dapat perpendicular ng imong horizontal o imong vertical axis, di ba? Kay supposedly 90 degrees magyud na siya dapat.
Next, effect of lack of coincidence between line of sight and optical axis. So, again, kung perpendicular siya dapat, sakto yung pag-coincide between sa line of sight and sa optical axis. Errors due to eccentricity. So, kung sa ganyan ng eccentricity, kung unsa ka, circle ang usa ka conic section. So, again, due to temperature o uban pang mga factors, ang eccentricity sa imong instrument is magtika usob. So, ma-expand na siya. So, dili na siya ma-circle. So, ang ideal ba nga kuan kay circle sa tong instrument. So, mo cause na siya og error. So, imperfect graduations. Sa man na siya. Meaning, ang pagbasa sa imuhang angles or pagbasa sa imuhang distance is na siya error gamay. Okay? So, due to age siguro or usage sa imong instrument, kana ba sige kahagbong, yan ang mabasa, or nga na. So, dili na siya accurate yung graduations. Number 8, lack of parallelism between axis of telescope level and line of sight. So, same na siya dire sa 1 and 2. And our 3 said. Last, non-adjustment of the vertical vernier. So, again, ang vertical vernier mo na ang mabasa sa imong vertical angles. So, mo na imong errors nga caused by instrument. So, mao nang advisable nga imo yung ipa-recalibrate ang imong instrument. So, kung sige ka gamit, mas better once a year. O chill lang imong paggamit once every 2 years. So, ang importante is ma-recalibrate yun ang imong instrument aron ma-check na siya sa technician kung functional pa ba or accurate pa ba ng imong instrument. Kung mao pa ba yung angles nga gipangbasa, like o ba siya error nga 1 degree or nga na minutes, seconds, basta seconds lang dako na siya og factor sa imong accuracy. Okay? So mo na mga instrumental errors. So last, ang makakause og error is syempre personal errors or ang katangahan sa instrument man or sa mga nag-survey. Di lang tanga-tanga sa charot. Sa gugma. Sige, go. So, personal errors, effect of not setting up exactly over the station. So, again, surveying one, naman kita traverse station. So, dapat na to i-sentro ang ato ang total station or ang ato ang rod and prism sa ato ang himo nga traverse station. So, kung dili na nimo na siya ma-center diha, imuha na ginangsa. So, personal error na siya. Okay? Effect of not centering the bubbles exactly. So, kaning bubbles mo na siya ang magpa-level sa imong instrument. Mo na siya ang magpa-perpendicular sa imong instrument sa plumb line or sa imong gravity. So, dili na nimo na ma-center ang bubble, meaning magtakilid na imong instrument. So, if magtakilid na imong instrument, sayop na imong horizontal angle, sayop na imong vertical angle nga basa, dagan kag sayop nga makuha nga data o dili nimo na siya level og sakto. So, number 3, errors in setting and reading the vernier. So, personal error, for example, mabasa kag 22.23, then ang imong gituo nga nabasa is 22.32 nga distance. So, personal error, katangahan na siya. So, mo nang i-double check yun na nimo. Or, mas better, automated na tanan. So, automatic record dito sa laptop para wala na lista-lista. Kung kaya sa inyo instrument. Okay? Number 4, not sighting exactly on the point. So, naiuban nga dili gyud sa point mismo mag-sight. Hiwi-hiwi gamay. So, na siya error. Okay ra og dool. Adi ko gyapon okay, pero mas arang-arang or mas ma-accept pa siguro og dool. Pero layo na kayo ang point. Then, mas yan gamay ra kaya na siyang discrepancy sa imong sight. Dako na siya kayo nga distance. Dako na siya nga error. Then, imperfect focusing. So, parallax. So, ang sa maning parallax, kana bitang different angles nimo gitan-aw ang usa ka butang. So, pwede duol ka mo tan-aw, pwede layo ka mo tan-aw, pwede medyo ubos ka mo tan-aw, pwede medyo taas ka mo tan-aw sa imong telescope. So, dapat consistent ang imong position sa imong mata
every time mo tanaw kasi mohang total station or sa imong telescope. Kay maka-cause na siya og parallax na ay slight difference ana sa positioning nig sight nimo. So dapat ka consistent asa yung position sa imong mata every time mo observe ka, kanda kag observations. So mo to yung mga sources of errors. So mo to yung mga hinungdan nganong magka-error ta. Diba? And so kung kibaw na ta sa sources sa errors, napod tayo gitawag og types of errors. So errors have been traditionally classified into 3 types. So natay gitawag og gross errors, natay systematic errors, and nasa tayo gitawag og random errors. So first, gross errors. So mo ni siya ang mga error nga results of blunders or mistakes that are due to carelessness of the observer. Okay? So most likely ang source ani is ang personal error. The result ani is na gross error na siya. So for example, the observer may take a pointing on the wrong survey target o di mao iyang site. So for example, traverse station number 2 ang dapat niya i-site, then traverse station 3 ang iyang gi-site. So ang iyang nakuha nga distance is from traverse station 3. Ngayang i-record nga to sa traverse station 2. So gross errors. Gross meaning luod. Luod siya nga error kay katangahan man. Or he may be read a scale or dial incorrectly. So di mo yang nabasa nga angle sayop niya pagbasa. Record the wrong value of a reading by transposing numbers. So for example, nga ni 41.56 and 41.65. So nga na ng mga error. Ang vertical angle mo iyang ibutang sa horizontal angle, ibutang sa notes or vice versa. So may nga na nga error. So gross errors na siya. So there are many numbers of mistakes an observer can make if he is inattentive. Mo na inattentive. So, imbis mag-survey mo, imbis mohon ninyong tanawon or inyong radman, inyong tanawon di kay chicks. So, dakog chance. Kinadakuan nga magka-error gud mo. So, gross errors na siya. So, di ba? Very sabotable pa man so far. Next nga type of error is itawag og systematic errors. So, systematic errors are so called because they occur according to some deterministic systems which, when known, can be expressed by some functional relationships. So, unsa may pasabot na to? Kaning number 2, a systematic error follows a pattern which will be duplicated if the measurement is repeated under the same condition. So, for example, ang imuhang tape, if mo maintan is mo expand siya og 5 cm. Okay? So kana siya nga error is naay pattern. Nga naman, kay every time mulapas ang temperature og 37 degrees Celsius, mo expand og 5 cm ang imuhang tape. So mas taas na noon ang imuhang mas mataas imong tape, di ba? So kana siya nga error is systematic. So naa siya pattern nga gi follow. Okay? Or every time nga niglevel sa imong tripod to the left perminti ang displacement sa imong bubble, so ang imong every time nga maingana imong pag-set up, na error ang imong measurement. So I mean na siya pattern ba kung unsa siya. And since ang pattern niya is determinable or once masakpan na siya nga pattern, a systematic error is called a constant error if its magnitude and sign remain the same throughout the measuring process. So, kung, for example, kato siya nga tape, katong mo expand every 37 degrees Celsius, mula pa ang temperature na, mo expand siya og 5 cm. So, kung masakpan na siya nga pattern, kato siya nga cause, so, kibaw man ta nga 5 cm ra yang expand, so, man yung constant error. So, makoreksyonan na siya. As long as may bawaan na to ang iyang pattern or iyang hinungdan nga no ingana na siya. So, muna siya yung mga systematic errors. Gets?
And lastly, nato gitawag nga random errors. So after all blunders are detected and removed, and the measurements are the corrected for all known systematic errors. So after wala na ka nagtinanga, like sakto na tanan pagbasa nimo, sakto na tanan pag level nimo, and tanang systematic errors na determine na and na correct, pero nikuha nimo sa data, error gihapon, di gyapon nimo makuha ang true value. So na gitawag og random error. So na mga errors somewhere during the measurement, maskin na-correct na ang systematic, nagtinarong na ka, wala na gross error. Pero nagyapoy error ang kuan, nagyapoy error ang tawag ani, ang imong data. So na mga random errors nga manggawas. So this variation results from observational errors which have no known functional relationship based upon a deterministic system. So these errors instead have a random behavior and must be treated accordingly. Whereas systematic variations are dealt with mathematically using functional relationships or models, random variables must use probability models. So pag-check ani nga kuan is probability models. So diri musod si statistics kung correct na tawag random errors. So sa may example of random errors like na level na gyud nimo ang instrument. Nga na. So for example, ningkalit lang og grabe refraction ana nga time murag for the moment nga hingklik ka og grid distance ningkalit ra og kanang refraction pax. So random error. Kahit random lang siya ba, dili siya consistent. So, syempre, na-error ang imuhang kuan. Na-error ang imuhang tawag ani. Na-error ang imuhang measurement. Or every time nga mohawid ka sa imuhang rod, nga na imong prism, every time nga mohawid ka, ma-lean forward di mo siya gamay, di mo gina siya as in consistent ni mga though na siya bubble ng imuhang rod, ha, di ba naman na siya bubble or ma-level, pero na gina siya ay random position every time nga mo tindog ka. So, makakos na siya og slight error. Mo na siya example of random errors. Di ba? Or every time nga mabasa ka og or mo measure ka og line with a steel tape, every time nga mo starting ka sa start zero ka, dili gyud as in the zero ang pagbutang nimo mag-start. So, na mga random errors ana. Okay? So, mo na ang musod na si statistics na si probability. Okay, mo na siya. So, for example, so a distance of about 810 meters is measured 200 times. So, all measurements are free of gross errors and are corrected for systematic errors. So, gi-measure na siya 200 times, wala na kay gross errors, kay nagtinarong na ka og sukod, and wala na siya systematic errors, kay nasakpan na niya mga pattern nga maka-cause og error. So, kung makabantay mo, pag measure niya sa line, lahi-lahi gyapon ang iyahang nakuha nga distances. So, na siya 810.11, na siya 810.12, tulo ka buk measurements ang mo niyang results, na siya 810.22 nga wala ya mo, na siya 810.23 nga kaduha gi-measure na duha ka buok results, na siya 810.18 nga 29 ka buok, 810.18 nga iyang na measure pag balik-balik ana nga line. So inga na. So kung ato ang isuksok si probability, inga ni. So 810.10 na. So maklaro na to sa graph nga most probably ang tinuod nga ang iyahang diday makita na to sa graph nga most likely ang iyahang value nga piyang kaduol is si 36 or si 38. So in between ra aning duha. Kay mao man siya pinakadaghan nga gabalik-balik ang imuhang tawag ani measurement. So 810.16 o 810.17. So ang iyahang value is duol-duol ra ana. Okay?
Ana mo suksok si probability. So nga na. So nga naon pag correct si basic siya to ha, or mura og overview na to siya sa on pag address si random errors. Okay, so kani siya is statistics na siya nga part. And I hope familiar pa ninyo si mean value. So average ni siya, standard deviation ug si variance. So I want you to review ginagmay ani kay sa ato ang future lessons mogamit na ta aning mga formulas. Ha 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 hu hu hu. So manggawas na ni siya. Okay. So reliability of measurement. So several terms are used to express the reliability of the measurements. Three of the common terms are precision, accuracy, and uncertainty. So sa surveying one ninyo, I know si precision and accuracy gabalik-balik ra ni siya. I don't know if kailan mo ni uncertainty. So again, review lang ni kay I know gi-discuss na ni siya. So precision is the degree of closeness or conformity of repeated measurements. So kung unsa ka duol magbalik-balik ang imuhang measurements. Okay? So for example sa kani nga graph, precise ni si 16 ug si 17 kay nagbalik-balik man siya. Dagan kay siya measurements nga nagbalik-balik 36 times 38 times. So mas precise ni siya i-compare nimo aning uban. Accuracy is the degree of conformity or closeness of a measurement to the true value. So accuracy includes not only the effects of random errors but also any bias due to corrected systematic errors. So this is best represented with a dart diagram. So kani siya accuracy ni siya, accurate. Kay ang imuhang true value siguro is kaning bullseye, di ba? So since ang imuhang mga data or imuhang measured value is dool sa bullseye, so accurate ni siya. Si letter B is precise but not accurate. Kani si A is precise and accurate. So nagduol siya and duol siya sa bullseye, so accurate siya. Kani si B, precise siya, so nagduol ang iyahang mga values but not accurate. Kaya nga naman, layo man siya sa bullseye. Mo man ito ang true value. Mo man ito ang target. So layo siya. Precise na siya. Nagduol lang siya. So most likely, nahitabo ani is na siguro kay systematic error nga constant mo nang almost the same ang mga results, sayop lang. Hinama kay error, di lang nimo makuha si true value. Okay? Then, kani si uncertainty is the range within which it is expected the error of measurement will fall. A specified level of probability is generally associated with an uncertainty. So, uncertainty letter C, bungkag siya. So, meaning ani, it is expected nga imuhang error, imuhang data is somewhere sa sulod diri. So, muna imuhang mga extent. So, lagyo ka siya. So, dili siya accurate, dili po siya precise. Maybe kanay siya usa ka book point accurate, pero di ka makaingon nga kung sa man siya tinuod kay bungkig man siya, naglagyo man. So, pinaka-ideal nimo syempre of course is precise and accurate. So, kung magbalik-balik ang imuhang measured value and duol-duol sa imuhang true value, so mas better. Kay makaingon gyud ka nga sakto ang imuhang sukod, sakto ang imuhang survey, di ba? So the expression of reliability of measurements, the accuracy of a measurement is expressed through the decimal places represent in the numerical value of the measured quantity. So kung mas tikadaghan ang imuhang decimal places, meaning mas accurate ang imuhang measurement, mas accurate ang imuhang results. So usually the last decimal place on the value entails the least count reading of the instrument. So kung 2 decimal places ka, ang imuhang measurement is to the nearest centimeters agad. Ug 3 decimal places na imong hibutang sa imong data. So to the nearest millimeter ng imuhang measurements, ingana. So which reminds me, puhon-puhon mo board exam na mo.
every time mo solve mo og kanang problem, ayaw mo pa ground off in between sa inyong solution, okay? So, kung hanto na pa mo sa solution, maskin to dan napo pa naka decimal place, ayaw na i-round up. So, store na sa inyong calcu. So, ilailahan ng store function sa inyong calcu. Store na mga values diha. Then, ato na mo pa ground up sa answer na. Kung saan ang final answer. Okay? Kay, proven and tested na siya nga kung sugod pa lang sa problem, mag 2 decimal places na ka, niabot ni mo sa final answer sa choices, mo vary na siya og mga 0.5, 1, maybe, dako kayo. Usahay, yeah, it's true. Or basta kay dako na siya. Then, tricky kay na siya kay, maski nag-round up ka sa start, ang answer nga, if nag-round up ka, nagyapon sa choices. So, you might think, sakto ko, kay naman sa choices. Pero, kung di ka mag-round up from the beginning sa imong solution until to the end, then ana na kasi imong final answer mo round up, nagyapon ang answer sa choices. So, which is mo to ang saktong answer. So, trivia lang, puhon mo board na mo. Kuan. Ayaw mo pa ground up og values kung napa mo sa inyo ang solutions. Okay? So, precision of measurements is usually expressed through the number of significant figures in the measures and even in the derived quantity. Sabotable lang. Uncertainty is expressed as percentage of expectation, which is normally analyzed using statistical method of probability. So, kung makabantay mo anang naantay mga measurement nga 5 meters plus or minus 5 cm. So, meaning, ang measurement ana is plus minus 5 cm. So, 5 meters, 4.95 to 5.05 meters mo na yung expected value. So, plus or minus 5 cm. So, ana siya ang uncertainty. Ana ang uncertainty sa imong distance or imong data nga i-measure. Okay, so references, nara dili na ako siya gipangkuha. So, feel free to explore these sources, and as always, pangutanan lang muna ako. You can reach me through Google Classroom, comment lang mo, or sa email or messenger, if ever man ganina may questions. Okay? So, God bless guys, and ayo mo, stay safe.